Ay, naman bibi naman. Ay, nana si Papa. Nana si Papa. Bakit? Ay. Daro na basiri ko. Aw, dala. Sa'yo palagi mo. Suso pa man. Next week. Nagkuha na akong bonus. Ay, nanang bonus? Ay, salamat. Nanang bonus ni Papa. Yay! Nalagay pang skin core. Nagtaos ni PI eh. Nagkaiting bonus na ba ron? Tao na. Ano ni kulit oh. Nagyatag. Ano? Tubig. Tubig. 2,000 tubig. Bayad. Kasi may malagi ng tubig dali ah. 2,000. Na. Na. Kurente. 20. 2,000 kahapon. Kurente. Isa pa. Mga meron na to. Internet. Wow. Internet. Kalibo. Wala na rin mo ng kurente. Pang Shopee. Hindi mo. Nag-order na po ka sa Shopee. Huwag kayo kabayad. Sige, nag-order na. Oh. Shopee na. Oh. Tinta, mo na sobra akong bonus. Oh no! Pasibuhin na oh. Sa kasimana na, pasibuhin na. Ang itong bugas. Pasibuhin kami na, ikaw na bahala na. Kasama na kami pagkuha ng 20. Ay, basta problema niyo, ikaw, kuhaan na din mo ang pambayad sa kuryente o sa tubig basta mo na, intak na na. Ikaw na bahala, pakuha na na. Sabi. Kaya mukha na ko ba? Buto. Yati, man mo kung gusto na. Suka na buto. Ko, dapat ganyan na rin. Ano kailangan ko yata sa Pak! Ano yung bonus? Anong bonus? Gismil na ka na. Gismil. Wow! Meron na rin ah. Ano meron na? Oo, okay na. Gismil na, ulit bawas na. Pak! Dala pa yung receive yun.